Kanyadto manok ra gitawan akong hinmulbulan karon mga bayot lang tawag yung silingan mga bayot nagugas-hugas na ko din hiyo mga bayot og karniro o lamp mga bayot kung sa maninglis pa pero sa ila ang lingwahe mga bayot gar. Kanyadto sa kabukiran pa ko nagpuyo mga bayot wako kakitaan ni sa personal mga bayot nakakita ko ani mga bayot sa mga picture ra gyud mga bayot og kanang salida-salida mga bayot og Bernie Santo na mga bayot kay gasunod-sunod man ni atong Ginoo mga bayot kauban anang wine mga bayot mamanikan-on nila mga bayot anang bread mga bayot. Yo para nako mga bayot balaan sa kaining karniha. Dili ta ng tawo diri sa planeta kang natungtungan mukaon anino. Dili ta ng pamilya mga bayot maghanda-handa ani mga bayot gumikan kay mahal-mahal man pud siguro ni mga bayot unya maghanda-handa ra na sila ni mga bayot og naay okasyon sa ilang kinabuhi sama ng birthday mga bayot New Year mga bayot og kanang hapit na bitaw matigok mga bayot and wa na tiwas mga bayot na madisgrasya dayon wa na tigok lagi mo nang ilang pasalamatan ang ilang kaugalingon mga bayot nga was na tigok mo na ilang hindi handa sa lamisa. Pero na po yung bang pamilya mga bayot bisag walay okasyon sa ilang kinabuhi mga bayot maghanda pud sila na mukaon pud sila ani ba bisag mo nang utanan dira upat ka season mag-celebrate ang planeta kang tungtungan mga bayot sa buwa kaniadto mga bayot ulan og ginitra gina akong natagbuan diri mga bayot upat na ay winter na ay autumn na ay spring na ay summer. Panahon sa summer ug autumn, magluto na sila barbecue ani mga bayot aning lamp mga bayot sa ilang gawa sa ilang panimalay mga bayot no og mag utom na mga bayot og summer na mga bayot sama karon mga bayot. Kurovats ni silang lingwahe mga bayot pero sa amuha ni sinugbar gyud. Base sa akong research mga bayot kay bugo magid pug kay ko mga bayot ug unsay mga vitamins nga mo produce aning mga karniha ba. Rich kuno niya tong mga protein bitaw mga bayot. Maayo kuno niya ang mga muscle. Nani siya yung vitamin B12, iron ug zinc. Makatabang ni siya nang naay problema sa dugo ug immune system. Og magluto-luto na ang ako mga silingan diri sa planeta nga akong natungtungan mga bayot. Kurovats na silang lingwahe mga bayot. O sugba-sugba pa mga bayot. Ilan ang i-marinate og asin, paminta, sibuyas og vinegar. Dayon ilan ang pugan-pugan atong limon. Onya i-grilled na nila mga bayot. Dili katong pareha sa mga bayot nga ipahigda ra sa baga mga bayot. No kung dili ilan ang tusok-tusokon mga bayot og murag lechon-lechon ba mga bayot. O murag mga barbecue skraplinan bitaw mga bayot nga baligya inaana mga bayot pero dili kawayan o kahoy ang langgibiton mga bayot kung dili murag puthaw mura pa siya stainless bitaw mga bayot. Basta kay ituhog na siya dra mga bayot og imong barbecue. Napuyuban mga bayot nga ibitay isulod dira sa pugon. Lami-lami ang barbecue ani mga bayot diri ra man pud ko nakakaon ani mga bayot ka wa lagi ni kaniadto sa mong kabukiran mga bayot ang amo kaniadto mga bayot baboy ra man tawon og dili kanding-kanding. Ako din siya kumut-kumutan og asin mga bayot kay danlog manggod mga bayot aron pud wala-wala ning anghit ba. Pwede pa na siya gamon mga bayot og kaslama sa ilang lingwahe mga bayot ang ilang isagol, patatas, sibuyas, carrots ug mga herbs ba. Ilan ang isulod sa kaldero mga bayot, ilan ang lutuon o pwede po nila isulod sa oven mga bayot and hinahinayan ang kalayo bitaw mga bayot, hinahinayan ang temperature bitaw sa kainiton o malami kini mga bayot kay humok-humok man mga bayot and dugay na nilang kwaon o dugay ng haunon. Pwede po ni gamon mga bayot og tulma-tulma sa ilang lingwahe mga bayot, mura ragud pud sa tuwa mga bayot og lumpia bitaw pero ang ilang gisulod mga bayot kaning karnero mga bayot, ilan ang galingon pag human og galing timplahan na nila butangan og mga gagmayng herbs mga bayot and butangan usa ka kumkum nga bugas. Dayon ilan ang posto natong dahon sa grapes. Pagkahuman ilan ang timplaan mga bayot and ilang itak ang mga bayot sulod sa 30 o 40 depende mga bayot o ganahan ka mga bayot nga maingon na siya dinha mga bayot og lugaw sa ilalong pwede pug kayog dugayon nimo na kutakutawon nimo nang imong giluto. Og bugnaw na pud diri mga bayot kanang winter season na mga bayot pwede po ni maggama nila og soap mga bayot ilaning daghan kay sila pang sagol-sagol mga bayot higop-higop po na nila mga bayot okay gud pug kayo ni mga bayot partner atong ilang lavas. Pwede po ning karniha mga bayot maggama og kusahos bitaw mga bayot inig summer gani mga bayot kanang init sug kayo magbulad gani mga bayot winter mga bayot mo ni imong kuot-kuoton mga bayot og imong tangag-tangagon og tomo na ka. Mo produce po ning karnero mga bayot og gatas, cheese og yogurt. Mo tuwa sa dili tanang parts aning karnero mga bayot mapustlan. Kay kaning iyang balhibo mga bayot magama-gama ni mga bayot og kanang ihapin-hapin bitaw mga bayot para mahimong humok-humok na imong higdaan mga bayot. Pwede po ni maggama mga bayot og imong ihabol-habol imong ihimong alugnan mga bayot doldol ra manggod pud akuwang nahibawan kani adtong himog alugnan. Unya kaning panit-panit pud mga bayot kanang inyong mga bag dinha mga bayot kanang inyong mga jacket nga leader mga bayot mo ni mga bayot kanimo gikuhaan mga bayot kay panglangkatan nilag mga panit mga bayot og mo ilang gigama. Gikadaghan sa silingan og hugas-hugas mga bayot no kay paghugas nako mga bayot murag dandog-dandog yung kayo ba unya. Awa ko kay balo mga bayot og anayon ba kani mga bayot o native ba kani mga bayot o dumalaga ba kami mga bayot o turo ba kani mga bayot basta kay pinalit ni siya ko ang kapika sa ilong mga bayot dito sa basar mga bayot og sigon pa niya ako kuno ning lutuan tanan. Ang pagluto-luto na ko ani karon mga bayot ako ra ning labugon og asin mga bayot dayon sabuan og tagaliog mga bayot aw mo nagikaingon mga bayot og himbukal-bukal na dili man sila mohigop pa ni sa sabaw mga bayot bisan pag dili na sila mohigop mga bayot akong gisarap kay gabula-bula magud pud mga bayot diri ra ko nakakaon ning karniha mga bayot og bikan kay kaniadto sa amuang kabukiran mga bayot wa ni sa amuang mga bayot klaro pagkaistorya sa akong paglasa mga bayot mas lami ning karniha mga bayot kumpara sa kanding sa ako lang mga bayot hambot lang kapud mga bayot kay lahi man tag pangminsar lahi pud tag panglasa pero ang porma niya mga bayot ingon ra man pud ni siya kanding mga bayot pero ang kanding mga bayot ko kakita og tambok-tambok sa kanding mga bayot kay katong amuang kanding kaniadto
kaniadto mga bayot binisaya mga to mga kanding bisaya yung mga kanding mga bayot papayakpak pa sa kong tiyan to mga bayot niya niwang paputo sa kong ilong. Mo nigi kay ngon og dili gid makaproduce og tambok-tambok mga bayot kay niwang-niwang man. Mo ni tanang bula nga akong nasarap mga bayot katong ako ang gitakang-tak ang dito mga bayot mao niya mo ang i-partner mga bayot kung sa tuwa din ha mga bayot bahaw nga luto nga mais mga bayot o humay mga bayot o yellow corn mga bayot diri mga bayot pan kaniadto sa mga bayot kaning pana mga bayot itusto na mo ni kape. Di ba ni lumboy mga bayot hadi pa di siya Julin mga bayot no? Pero mura ra man po ni siya plum mga bayot ay gipalitan ni sa akong ugangan dito sa basar mga bayot og yan gamon og juice mga bayot kay lami-lami man po ni. Napalong-palong ang kalayo mga bayot kay ako manggupong gisirad-an mga bayot ang ang inding mga bayot hinawas mga bayot himbalik kanyong silingan mga bayot gidundan ako mga bayot kay daghan naman pong kang bula-bula mga bayot mo nang gasarap na pug ko diring dapita 30 minutos na nanigikan sa akong pagtakang-tak ang mga bayot nagitime nang sa yung silingan mga bayot ay kanyo makalimot-limot ko mga bayot hubas unya ni mga bayot aw na ingon na inyo nagsinog ba gidagandagan ako og tubig mga bayot aron dili ra malata-lata mga bayot lami manggod po ni siya kanon mga bayot og lata-lata gid mga bayot kan di na mo ingon og agay-agay mga bayot tinig-usap nimo ba usahay mga bayot og magluto ko ni karniha mga bayot akong butangan og tomato og dili at sal mga bayot karon mga panahon na mga bayot kay request ako ang mga kagopa mga bayot ka asin ra kuno akong ibunda ka asin ra akong gibutang bisag wa mo nang utana dra nakaluto na inyong silingan ani mga bayot og gilanda-landa mga bayot pero way lami mga bayot kay hunit pa mga bayot sa tira-tira lantawan ninyong tambok-tambok mga bayot mura po siya tambok sa baboy mga bayot no inaani ang iyang texture sa iya ang pagkatambok mga bayot napoy mga parts mga bayot nga ang unod ang tambok hintapot kung akong ikumpara mga bayot ug unsay lami aning lutoan na mga bayot lami gid to mga bayot tong gibutang bitaw sa baga kay gawas sa humot-humot nga sinugba mga bayot ang kainomdom ang pugo kaniadto sa mga bayot kasagraan mangguda mong kanon kaniadto mga bayot sinugbang bulad sinugbang isda sinugbang manok inana gid mga bayot kay wa na may angay nging butang panakot mga bayot kaya mo mga sibuyas kaniadto mga bayot di maabtag Bernes mga bayot ay Lunes Martes mga bayot hurot-hurot na sibuyas mga bayot kay gatipid-tipid man pud mi kaniadto mga bayot kanang usa ka lusok nga sibuyas mga bayot ug usa ka lusok pod nga ahos mga bayot maabtan na namo nagtulo ka adlaw gikan sa Domingo sunod recipe na ko mga bayot ug mo kaon man gani ako makagupa mga bayot magluto-luto ko anig adobo mga bayot ako lang gagmayon og slice ba mga bayot aron dili ihunit so dire taman akong wara-wara dagan salamat simpulan taw